Diyos. May buntag kanyo mga igsoon ko diha ni Kristo niya na pagpabilis sa moments of prayer. May inito na mo pagpanimbayan, ini nga kabuntagon. May buntag kanyo mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon ang Dios, no? Nga orasa kita maghisgot sa iyang balaang pulong tungod kay ang Ginoo maayo sa tanang panahon bisan pa karon sa mga taliwala sa mga ulan, mga baha sa atong palibot apan ang Ginoo gamhanan dili gyud mausab kay siya ang tag-iyas tanan ug angayan nato siyang simbahon ug ayan nato siyang daygon pasalamatan sa tanang panahon. Daygon ang Dios may buntag kaninyo mga igsoon. Hallelujah. Yata nako ni Sister Giging ang dugang pagpanimbayan ini nga kabuntagon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise God no maigsoon ani ana usab kami inyo maigsoon diri sa kanginan no diri sa programa sa Moments of Prayer. Among mainiton dia kaninyo nga mapagpanumbaya kaninyo maigsoon, mayong buntag kaninyo maigsoon, ilabi na sa naka-tune in, ilabi na sa mga televiewers karon. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon maigsoon nga ang ato gyung Dios, ato gyung unahon pagpangita ang iyang gingharian og ang pagkamataron kay siya magadugang sa mga butang kanato nga nakulang kanato mga igsoon. So ato gyung unahon ang presensya sa balang espiritu kanunay maigsoon nga kita makapasalamat kanunay sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi. Amen. Praise God. Ug akong iyatag kay Sister Yaya. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. May mga prayer request diya ipadala lang ni ini nga programa ug ato kanang tabangan ug dalon nato sa mga pag-ampo didto sa buhi nato nga Dios, sa presensya sa atong buhi nga Dios. Amen. Hindi ta maglangan mga igsoon ining orasa mo adto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri
kusog kanako. Kalipay ug dalumpanan, walay mabot man ang problema. Walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung para sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Dalagon ang Dios no, padayon ta sa pulong sa Ginoo nining orasa. Ang ikaduha nga bahin sa atong programa karon din ang pulong sa Dios may atong mapasidunggan og gihatag nako ni Sister Giging ang English version ini nga kabuntagon. Amen. Basahan rin, mga igsoon, sa Psalms chapter 23 verse 1. It says here, the Lord is my shepherd. I have everything I need. Basahin igsoon sa Visayan version. Amen. Padayon ta sa pulong sa Ginoo diri sa Salmo 23:1. Nagingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. So mag-ampot ta. Balaan ni Jesus ang itong amahan, Lord, salamat kay ini nga kabuntagon ugad. Salamat o Dios ni ikaw na langin ni ini nga kabuntagon nga ang imong pulong gayud, Lord, wala gyud magkulang kay ikaw ang Dios mo among magbalantay. Ug salamat ugad nga magrima kini matisok sa mga kasing-kasing sa among mga kaigsuonan karon Ginoo. Salamat o Dios sa kaalam ug kahibalo nga imong gibubo kanamo sa imong mga ubos nga alagad. Dalaygon ka o Dios. Kini among gipasalamatan diha kanimo lamang ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, dalaygon ang Dios. Tungod kay nagingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mo'y akong magbalantay ug walay makulang kanako. So sa ani pala nga pulong mga igsuon kung ato giningkuptan kay saad pa ni sa Ginoo. Wala gyud makulang kanako. Tungod kay ang Ginoo mo'y atong magbalantay ug siya ang magasuplagar sa tanan natong mga panginahanglan. Hallelujah. Dalaygon ang Dios tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon walay makulang kanako. Ug sa kuan pa nga bisan unsa pa kadaghan sa mga kalisod, daghan nga mga pagsulay karon nga kasinati sa mga tawo niini nga kalibutan kay daghan kay mga kuan karon mga daghan mga baha, bagyo na mga tawo nga nangaanod ang mga panimalay, naanod ang mga ilang mga kahayupan ng ilang mga kanang ilang mga balay tungod kay naay sila mga uma. Apan dalaygon ang Dios kay ingon siya walay makulang kanako. So sa diha paana mga igsuon nga pulong sa Ginoo, kung kita mo salig ing muduol diha sa atong buhi nga Dios wala gyud makulang.
Tungod kay ang Ginoo mo imagatagbo sa tanan. Siya ang tag-iya sa langit ug sa yuta ug ingon man sa atong mga kinabuhi. Siguro kana nga mga pagsulay ginatugutan na sa Ginoo aron kita makaduol, aron kita makaampo gayud diha kaniya. Usahay ang mga tao karon wala na ang uban o di man tanan pero naagyo yung mga tao nga wala na nag-ampo kay na kuan na distract na sa kaaway ang ilang mga una-una na kuan na ba taw kanang naabitaw sila sa mga panginanglanon, wala na sila makaduol sa Ginoo tungod kay mas gipili nila nga dili sila moduol sa Ginoo kay paminaw nila dili tinuod pero ingon ang pulong sa Ginoo saad sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y akong magbalantay ug walay makulang kanako. So sa ato pa mga igsoon kung diha sa Ginoo nato isalig ang tanan wala gyud kulang tungod kay ang Ginoo may tagyas tanang panalangin ug ato ginang kuptan mga igsoon nga kitang mga anak sa Dios bisan pa sa naas mga balatian apan sa mga nag-ungaw na sa mga kamatayon apan dili natugutan sa Ginoo kung naagid tay pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Andam ang Ginoo mo tubag, andam ang Ginoo na minaw sa tanan natong mga giampo tungod kay nakabati ug nakadungog ang Ginoo sa tanan natong mga pag-ampo. Bisan sa atong mga panginanglan, bisan pa sa atong mga balatian, ang Ginoo nakakitaan na mo nang nisalig nato sa Ginoo ang tanan kay walay makulang mga igsoon. Walay makulang ang tanan, iyang tagbuon ang tanan, iyang ihana iplastar kay ang Ginoo mo itag-iyas tanan. Hallelujah. So dalaygon ang Dios inana mga igsoon bisan pa og daghantag karon mga problema sa mga palibot atong kakakita pero di ta magpaapekto ana kay nasayod ta nga naay Dios na igamhanan nga Dios maoy maghimo sa mga milagro ug kaluoy nga gihatag niya sa iyang mga katawhan nga moduol diha kaniya. Amen. So dalaygon ang Dios no siya ang atong magbalantay. Siya gyud ang Dios nga maayo o walay makulang kay kita iyang mga kaanakan isaling nato ang tanan didto kaniya tungod kay siya ang magahatag sa tanan natong gikinahanglan. Hallelujah. So dalaygon ang Dios na mga panahon nga kanang ginutugutan sa Ginoo aron makaduol gid ta kaniya, aron makasangpit ta kaniya, aron makahimo ta nga nasayod ta nga ikaw gid ang Dios nga gamhanan, perfect gid ka Lord tungod kay bisan pa sa mga taliwala sa among nagian nga mga pagsulay, mga balatian apan salamat kay naa ka inaana man mga igsoon ang Ginoo tungod kay ingon siya ang Ginoo mo'y akong magbalantay ug walay makulang kanako. So dalaygon ang Dios inaana mga igsoon salamat sa Ginoo nga kuptan nato ang saad sa Ginoo kay mao na itinuod ang saad sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo walay kulang ug maugid nay mohimo kanato sa mga maayong butang ug mga maayo nga kinabuhi alang kanato nga iyang mga katawan. Amen. Salamat sa Ginoo. Glory to God nga naay mga tawo karon nga nagasubay pagyapon sa mga kalibutanon nga mga kinabuhi apan ang pulong sa Ginoo nga siya ang magbalantay walay makulang gayud kaniya. Amen. Hallelujah. So inana mga igsoon hinahanglan mo salig lang kita ug moduol ta sa atong buhi nga Dios. Amen. So magampo ta balaan nga Hesus ang itong amahan Lord. Salamat kay ini nga kabuntagon ugad amo gidila sa mga pag-ampo karon Lord ang tanan Lord nga mga tawo Ginoo nga sinati nila Lord ang mga baha ug bagyo Lord nga adunay mga nadala Lord ang ilang mga kabutangan ngadto sa baha apan salamat o Dios nga naa ka nag-iing ko sa imong pulong Ginoo nga walay makulang ugad kay ikaw ang Dios mo ay magbalantay sa imong mga kaanakan bisan pa Lord sa dapit Lord sa nakahalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan Ginoo labi na sa Japan sa Pakistan tanan ugad nga nakaagi Ginoo og mga disaster karong panahon na salamat o Dios nga ikaw manalangin ugad nga imong mga katawan Lord moduol mo salig diha kanimo Ginoo kay ikaw ang Dios nga gamhanan na ikaw ang magbalantay sa tibuok kalibutan sa tibuok mga katawan ugad. Salamat o Dios bisan pa katong imong mga anak Lord sa pamilya ni Michaelin Lord nga naagian Lord adtong baha kahapon apan salamat o Dios nga ikaw naga-safety sa ilang mga kinabuhi sound and safety sila diya sa imong mga kamot ug salamat ugad bisan pa sa ilang mga butang ugad nga nangabasa apan salamat o Dios nga salamat kay Ginoo nga ilang mga kinabuhi na nahibaluan gyud nimo Ginoo nga wala gyud sila na unsa Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw na nalangin atong mga tawo nga naadapt din sa tubig, mga tawo ugad nga naa sa mga kabukiran Lord nga naapil sa mga landslide
mga tao ugad bisan pa katong driver sa taxi Lord among gidala sa mga pag-ampo Ginoo adunay usa ka taxi nga naanod gahapon dito sa Quarry among gidala sa mga pag-ampo Lord ang iyang kinabuhi. Salamat o Dios nga bisan pa katong tag-iya ni atong taxi Ginoo mapatagan siyang pasaylo Lord. Salamat Lord nga makaduol og makaampo siya diha kanimo, maluwas siya ugad sa iyang gi kuan karon Lord nga nakasala siya ni adto kay naanod apan salamat o Dios nga tabangan nimo siya Ginoo, hikapon nimo Lord ang kasing-kasing ni atong tag-iya sa taxi nga maluoy kani og pasayloon siya ugad sa iyang nahimo Ginoo nga sala di napasagdan niya ang taxi. Salamat o Dios nga ikaw manalangin ni atong mga tawo Lord nga naa naapil ang ilang panimalay karon Lord na daanod sa baapan. Salamat Ginoo nga aduna kay dakong plano alang kanila, aduna kay bag-ong giandam Lord nga bag-o nga mga panalangin, bag-o nga mga panimalay. Og salamat o Dios nga ikaw ang Dios nga gamhanan mo ilang sangpiton, mo ilang tawagon ug ilang daygon sa tanang panahon. Lord, salamat kaayo Ginoo sa mga tawo karon Lord nga imong gipanalanginan nga ado naman sila mga panginahanglan. Salamat o Dios nga ikaw nagatubag sa tanan nilang mga panginahanglan ug taliwala man ugad ikaw magapaundang sa tanang mga baha, ikaw magapaundang sa tanang ulan karon sa pangalan ni Hesus. I declare Ginoo nga maundang ng mga baha, muundang na ang mga tubod sa ulan Ginoo tungod kay ikaw ang Dios adunay gahom sa pagpaundang ni anang tanan tungod kay ikaw ang tag-iya sa langit ug sa yuta ug ikaw ang Dios mo ay magbalantay ug walay makulang sa imong mga katawhan. Dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amin ato idala sa mga pag-ampo kagahapon kay naman kita ipahigayon nga groundbreaking dito sa Aday, dito sa Tulay. Pero grasya sa Ginoo no, kay ang Ginoo nagahatag gad og kaalam kay balo sa mga katawhan ato nga dapit. So ato idala sa mga pag-ampo sa Ginoo igsoon no. Hallelujah, hallelujah. Langit ng Amahan, ikaw ang among Diyos nga gamhanan og milagroso. Ikaw ang Diyos nga gabantay sa imong makaanakan. Labi na nila ni Congressman Ropos, labi na ni Vice Mayor o sa iya mga kaubanan nga Councilor si Janjan Rodriguez ugad. Ikaw na nalangin diya kanila og ilabi na sa mga katawan ato nga dapit Lord nga naay ipahigayon nga groundbreaking gahapon pero wala mapadayon tungod sa naay baha. Lord, salamat kay Ginoo sa kaalam ug kahibalo kay imong gihatag sa mga katawan ato nga dapit Lord nga sila naagayod sila nagabantay ugad. Salamat kay Ginoo nga ikaw na nalangin sa imong makaanakan ato nga dapit Lord nga sila Ginoo safety Ginoo sa ilang nahimutangan og salamat kay Lord bisan pa man nga wala nahigay na dayon ang groundbreaking ugad. Salamat kay Ginoo nga imo gyud gi-preserve ang ilang mga kinabuhi ilabi na sa mga ang imong mga gigamit ato nga dapit Lord sa sa groundbreaking ugad. Salamat kay Lord imo gyud gipaabot ang imong grasya ug kaluoy mo diya kanila, ang imong gugma nga walay paglubad nga ikaw ang Dios sa gabantay diya kanila, nga ikaw ang Dios nga naa diya naas lay pagtuo diya kanimo ugad nga wala gayoy makulang diya kanila. Lord imo gyud gipanalipdan ang ilang makinabuhi ugad. Salamat kay Lord nga imo ang tanang kahimuan sila mga kinabuhi Lord. Salvation upon salvation magaabot diya kanila Ginoo sa tanang mga katawan ato nga dapit ugad. Ilabi na Ginoo ato nga groundbreaking ugad nga wala madayon Lord. Ikaw lamang o Dios nga labaw nga nasayod sa tanan Ginoo sa exact time, sa right time nga maipahigayon ang groundbreaking Lord. Salamat kay Ginoo ikaw na nalangin sa tanan mga katawhan Lord. Salamat kay Ginoo sa imong nga gihatag mo pinaagi sa imong presensya sa balang espiritu. Ikaw gid nagahatag Lord sa mga panalangin kaalam ug kahibalo nga imong gibukbok mo sa imong makatawhan ato nga dapit Lord nga ilagay yung manahatagan gayud sa divine protection. Imo gayud silang gihatagan sa divine protection nga safety gayud sila sa tanang panahon ugad kay ikaw ang Dios kanunay nagabantay diya kanila nga wala gayoy makulang diya kanila kung ikaw lamang o Dios ilang sangpiton, ikaw lamang o Dios ilang nga ikaw lamang o Dios ilang dalangpanan sa tanang panahon ugad nga wala gayoy makulang diya sa imong makatawhan ugad. Salamat kay Ginoo imo ang tanang mga kahimuan sa ilang mga kinabuhi ugad. Salvation upon salvation magaabot sa ilang matag kinabuhi ugad. Ilabi na nila ni Congressman Ropos Rodriguez, ni Vice Mayor Bibot Rodriguez ug ni Janjan Rodriguez ug ilabi na silang mga kaubanan nga staff ugad. Ug labi na sa imong makatawhan kaluwasan nagaabot diya kanila sa tanang ugad nga naay pagtuog pagsalig diya kanimo ugad. Salamat Lord niini among mga pag-ampo Ginoo ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo ug balang espiritu
sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Padayanta sa pag-ampo, balaan nga Jesus ang itong amahan, Lord. Salamat kaayo Ginoo nini nga kabuntagon, Lord. Among ginila sa mga pag-ampo, Lord, ang travel karon nilang sila Ginoo nga sila gapadulong di adto sa na sila team building Ginoo. Salamat o Dios sa mga tao karon ugad nga nag-travel Ginoo nga sound and safety di sa imong mga kamot ugad. Salamat Lord nga ikaw manalangin sa tanang mga daay nag-travel karon Lord, mga motorista, mga bus. Salamat kaayo Ginoo. Ikaw manalangin kanila ugad nga ikaw ang magbalantay Ginoo nga walay makulang kanila ugad bisan pa sa kinabuhi sa akong mga anak nga padulong pa sila karon ni adto nga dapit ugad sa initaw kang Hanibi ug kang Sheila Ginoo. Aduna sila team building nga pagahimuon. Salamat o Dios nga ikaw manalangin sa ilang pag-travel bisan pa sa ilang mga kaubanan, sa ilang kasakyan Lord nga bus. Salamat kaayo Ginoo, ikaw manalangin kanila, tabuni sila sa imong hamili nga dugo nga ang tanan Lord nilang mga pagabuhaton ikaw o Dios makig-uban kanila Ginoo. Iiway mo sila Lord sa mga disgrasyas kadalanan ug bisan pa sa ilang kapadulungan ni adto nga kaliguanan ugad ikaw ang Dios manalangin kanila, divine protection kanilang tanan uban sa ilang mga kauban Ginoo, sa ilang tanan Lord nga team Ginoo sa GBBI. o salamat Lord sa ilang mga sa imong pagkamaayo sa ilang mga kinabi ang tanan nga naga-travel karon ugad. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanilang tanan nga walay mga buot sa away nga makaduol kanila, sound and safety sila diya sa imong mga kamot. Dalaygon ka o Dios, silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diya kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. At ato dala sa mga pag-ampo igsoon ang mga farmers karon nga nakasinati sila sa pag-ulan-ulan no. Ato dala sa mga pag-ampo nga dili sila mabalaka, dili sila madlok. Unsa man nga niabot nga mga pagsulay diya kanila. O haleluya, haleluya langit ang amahan. Ikaw ang among Dios nga balaan o gamhanan. Ikaw ang Dios manalipod sa imong makatawan o God. Lord, among gidala sa mga pag-ampo di kanimo ang mga farmers karon o God nga nakasinati Ginoo sa mga pag-ulan o God. Lord, ikaw manalangin di kanila nga dili sila mawad-an o paglaom. Ikaw lamang o Dios may ilagayong sangpiton sa tanang panahon kay ikaw magatabang di kanila, magapanalipod di kanila, magabantay kanila ug wala gayoy makulang di kanila o God. Salamat kay Ginoo nga di lamang sila motuog mosalig kanimo nga sila Ginoo makabaton gyud og kaluwasan gikan kanimo o God. Ikaw manalangin sa ilang mga tanom Ginoo nga wala gayoy magkulang di kanila o God. Salamat kay Lord, imo gang gipaabot ang imong grasya ug kaluoy mo di kanila Lord. Maundang ang ulan o God. Salamat kay Lord, pinaagi sa ilang pagtuog pagsalig di kanimo nga sila Ginoo naalang sila kasing-kasing nga madinuolon di kanimo na sila kasing-kasing magayukbo di kanimo nga magapangayo lamang sila og mga akapasayloan lamang sa ilang mga sala o God. Lord, ang mga katawhan Lord nga naay pagtuog pagsalig di kanimo imo gyud gipanalanginan ang tanan o God nga wala gayo makulang di kanila o God. Lord, salamat kay Ginoo among gina-extend ang mga panalangin sa tanan mga dapit sa syudad sa mga lugar niini sa Pilipinas, sa tanang dapit Lord sa tibuok kalibutan Lord. Ikaw manalangin Ginoo nga dili sila mahadlok, dili sila mabalaka, nga sila nakasinati karon og sa mga pag-ulan-ulan Ginoo, nilabi na sila mga pananom Ginoo. Ikaw manalangin diya kanila kung sila diya lamang sila mutuo mosalig kanimo sa tanang panahon na sila magaampo diya kanimo nga imo gyud panalipdan imong panalipdan ang ilang mga pananom o God. Salamat kay Lord, imo ang tanang kahimuan sila mga kinabuhi Ginoo nga diya lamang sila musalig musangpit kanimo sa tanang panahon kay ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong mga saad sa imong makanakan nga naay pagtuo og pagsalig ug labi na sa nay nakabaton nakadawat og kaluwasan. Lord, salamat kay sa mga pag-ampo karon Ginoo. Ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo og balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Moadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi kung unsa ang padunghan sa imong kapanaran. Si Jesus mo ban sa malisod nga mga dalan sa buto niya agakon o sa mayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sampiha kay siya
siya matinagdalon o maluluyon. Dili ka na biyaan o taligdan, subaya lang, padayon lang, ang daanan hapit na makutan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labaynan sama sa alinaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw ka balaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong pahariyon. Subaya lang, padayon lang, ang daanan hapit na makutan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Balik ta sa pulong sa Ginoo nining orasa o gihatag nako ni Sister Giging ang English version. Amen. Atong basahan na igsoon diri sa Psalms 20 chapter 27 verse 1. It says here, "The Lord is my light and my salvation. I will fear no one. The Lord protects me from all danger. I will never be afraid." Amen. Basa igsoon sa Visayan version. Amen. Padayon ta sa pulong sa Ginoo sa Salmo 27:1. Nagingon ang pulong sa Ginoo, "Ang Ginoo mao akong kahayag ug kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mao akong dalangpanan, busa kinsa man ang akong kalisangan." Amen. Amen. So dalaygon ang Dios iatag nako sa imong pastor. Amen. Praise God kay igsoon, diri sa pulong no sa Psalms 27 verse 1. "The Lord is my light and my salvation." So ang Ginoo atong kahayag og atong asya mo'y nagahatag kanatog kaluwasan igsoon. So unsa matong gikahadlukan igsoon nga ang Ginoo man atong gisandigan, ang Ginoo man mo'y atong the author and the finisher of our faith. So wala tay kahadlukan igsoon. Unsa man mga pagsulay labi na sa mga balatian igsoon, wala tay kalisangan maigsuon. Ang Ginoo may magapanalipod kanato. Amen. So napagid diri ang gingon, "The Lord protects me from all danger. I will never be afraid." So ang Ginoo magapanalipod kanato no sa tanang matang nga mga kanang bitong mga haleluya kanang bitong mga pagsulay, mga gikalisangan nato maigsuon. So wala tay kahadlukan igsuon, labi na kadagan kay gikalisangan karon sa mga katawhan no kanang wala pay mga pagtuo, labi na nang kasinati sa mga baha, mga landslide, labi na sanay mga sunog, mga wildfire. So dili ta mabalaka no kung nakitay Ginoo sa atong kinabuhi, kay ang Ginoo may magapanalip
mga panalipod kanato sa tanang panahon. So ato lang i-grow ang atong pagtuo sa Ginoo. No? So wala kitay kalisangan igsuon. Ilabi na naanak kitay pagtuo, ilabi na nakadawat og kaluwasan igsuon. Ayaw ayaw kahadluki unsa mang mga mata nga pagsulay moabot sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo naa sa iyang saad no nga the Lord is my light and my salvation. I will fear no one. The Lord protects me from all danger. I will never be afraid. So wala gyud tay kadlukan igsuon. So ato kining ikip ang pulong sa Ginoo mo kani makapalig-on sa atong pagtuo diya sa Ginoo no nga ang Ginoo lamang mo ay magahatag kanato kaluwasan, mo ay magapanalipod kanato sa tanang panahon maigsoon. Hallelujah, praise God kay no. So atong idala sa mga pag-ampo karon atong igsuon nga naanagi siya kanang sa mga pag-ampo kagahapon gipasinati gayud ang gahom sa Ginoo diya kaniya. So dalaygon kaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi igsuon kinakay pagtuog pagsalig no kay Maximo Bacasmot karon atong i-continue sa atong pag-ampo diya kaniya igsuon. Hallelujah. So naana niya nga tangtangan siya sa aparatos nga oxygen. So ga-test siya nga siya gid makalahutay. Kung makalahutay siya sama ba sa akong anak igsuon nga gi-test pod siya kay nakasinati pod siya nga dili siya ka ginawa. So gikuan mo siya atong oxygen igsoon. Pero to God be the glory, pinaagi sa iyang pagtuog ug mga pag-ampo sa kaubanan sa church na maayo gyud siya sa balatian. So pinaagi sa imong pagtuog igsoon, ayuhon ka sa Ginoo, makalahutay ka igsoon. Kay naa kay pagtuo ang Ginoo may magatabang kanimo, magaluwas kanimo igsoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Lord, ikaw nga among Dios magapanalipod sa imong makatawhan Ginoo. Nga wala gayoy makulang sa imong makatawhan, wala gayoy kalisangan ang imong makatawhan. Kay ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong masaad, sa imong makaanakan o God. Lord, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo among gidala sa mga pag-ampo karon Ginoo. Si Maximo Bacasmot o God, ikaw manalangin diya kaniya o God. Lord, salamat kay Ginoo. Lord nga ites siya Ginoo karon nga dili sa ipagamit sa aparato sa oxygen o God. Ikaw manalangin Ginoo nga siya Ginoo makalahutay gayud Ginoo. Lord, ikaw lamang o Dios namuhat Ginoo. Imo nang gipasinati ang imong gahom diya kaniya kagahapon o God. Ikaw nanalangin o God. Lord, walay katarungan nga dili mo nimo imo gyud ipadayon ang imong grasya o kaluoy mo diya kaniya o God. Ikaw manalangin karon o God nga ipahigayon Lord nga ites siya Ginoo nga walay gamiton nga oxygen o God. Ikaw manalangin Lord nga siya Ginoo makalahutay Ginoo, makalahutay gyud siya sa pagtest karon Ginoo sa doctors o God. Lord, imo nang gipanalanginan, imo nang gihatag ang imong mga milagro, ang imong mga katingalahang buhat diha kay Maximo Bacasmot Lord. Salamat kay Ginoo sa katubagan sa mga pag-ampo Lord. Among gideklarar nga ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong mga saad, sa imong makanakan nga naipagtuog pagsalig diha kanimo nga ikaw gyud nagahatag og kaluwasan o God, nakabaton gyud og kaluwasan si Maximo Bacasmot o God. Ikaw nanalangin back to normal ang iyang paginawa o God. Pinaagi sa iyang pagtuog pagsalig diha kanimo, pinaagi sa mga pag-ampo Lord. Ikaw makabati nakadungog Lord. Ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong mga saad, sa imong makanakan o God nga naipagtuog pagsalig diha kanimo Lord. Salamat kay Ginoo sa kagawasan, salamat kay Ginoo sa kaayon sa balatian ni Maximo Bacasmot o God. Back to normal ang iyang paginawa Ginoo nga dili na siya maggamit og oxygen o God. Dalaygon ka o Dios nga walay sama Lord. Imo ang tanang kahimuan sa kinabuhi o God. Ikaw na nalangin kaayuhan sa balatian, kaayuhan sa iyang paginawa Ginoo. Back to normal ang iyang paginawa nga dili na pagabayran ang iyang oxygen o God. Ikaw na nalangin o God. Salamat kay Ginoo, imo nang gihatag diya kaniya ang katubagan sa iyang mga pag-ampo, ang iyang mga pagpangamuyo diya kanimo Ginoo, kaayuhan sa balatian right now in Jesus name nga dili na siya mo gamit og oxygen o God, nga ang normal nga hangin nga iya nang giginhawa Ginoo nga wala nay bayad o God, nga gikan kanimo Lord. Ikaw na nalangin sa tanan Ginoo, sa imong mga katawan nga naipagtuog pagsalig diya kanimo o God. Lord, among gina-extend ang tanan mga panalangin sa imong makatawan Ginoo karon Ginoo nga nakasinati usab Ginoo sa lisdan sila sa paginawa Lord. Imo nang giayo sila sa tanang balatian Lord. Imo nang gipasinati ang imong gahom diya kanila kaayuhan sa balatian nilang tanan o God. Bisan unsa nga matang nga mga sakit Lord, imo nang giayo ang imong makatawan nga naipagtuog pagsalig diya kanimo. Ilabi na ka Maximo Bacasmot o God nga nakabaton gayud sa kaluwasan, kaayuhan sa balatian right now in Jesus name Lord. Pinaagi sa imong pagtuo Lord, nasa imong pulong Mark 11:24
nga nagaingon ka, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you receive it and it will be yours, Lord. Salamat kay Ginoo pinaagi sa iyang pagtuo, Lord, nadawatan niya kaayuan sa balatian, Lord, normal na iyang pagginawa, Ginoo, dalaygon ka o Diyos sa walay sama. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon, Ginoo, ikaw na nalangin, answered prayer, O God, Lord, nga among gidawat ang kaayuan sa balatian, back to normal ang iyang pagginawa, Ginoo, nga wala nay gamito nga instrumento nga oxygen, O God, ikaw na nalangin, Ginoo, back to normal ang iyang pagginawa, O God. Lord, salamat kay Ginoo sa mga pag-ampo, Ginoo, ikaw nagasilyo, pinaagi sa imong balaang dugo ug balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Depende sa mga pag-ampo atong dalon karon ang nasod sa Pilipinas. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord, salamat kay ini nga kabuntagon, ugad ikaw ang Dios na nalangin, ug Lord, sa kinabuhi ni Bongbong Marcos, Ginoo, nga ang iyang mga plano, Ginoo, ikaw ang Dios, Ginoo, makadominar kaniya, Ginoo, ug salamat ugad nga ikaw manalangin bisan pa, Ginoo, sa DPWH, Lord, nga iyang gisaligan, Lord, sa tanan nga motrabaho sa kalsada ug sa mga kanal ug sa taliwala sa mga baha ug bagyo karon, Ginoo, ikaw manalangin, Lord, adtong mga tao, Lord, nga naghimo karon, Lord, og balaod nga ang nagtrabaho karon, Ginoo, sa DPWH, Lord, nga ilag yung seryosohon, Ginoo, pagtrabaho mga project nga gisalig kanila, Ginoo, sa gobyerno sa nasod sa Pilipinas, Ginoo, nga sila, Lord, magtrabaho, Ginoo, sa insakto, nga dili sila, Lord, dili sila masilaw, Ginoo, sa mga salapi, kung dili ikaw ang Dios, Ginoo, manalangin kanila, Ginoo, nga makahimo sila, Lord, pagtrabaho sa insakto gayon nga pagtrabaho sa ilang project, Ginoo, tungod kay sa mga kalsada o sa mga dike, Ginoo, ikaw ang Dios, manalangin tagay silang plano, Ginoo, nga ikaw ang Dios, magadominar kanila, Ginoo, magamando kanila, Lord, sa ilang pagabuhaton, Ginoo. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin sa tibok Pilipinas, Ginoo, sa mga plano ni Bongbong Marcos, Ginoo, nga ikaw, O Dios, manalangin kaniya, Ginoo, nga siya, Lord, mosubay gayud sa imong kabubuton, ug ikaw ang Dios manalangin o magagikan kanimo, Ginoo, ang tanang mga plano gikan gayud diha kanimo, Ginoo. Lord, ikaw ang Dios manalangin, Lord, sa ilang mga project, Ginoo, sa Pilipinas. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin, Ginoo, sa imong mga katawhan ugad nga nagtrabaho diha, Lord, sa mga project sa DPWH, Ginoo, nga maayo ang ilang trabaho, Ginoo, nga lig-on kini, Ginoo, nga ilang mahimo, ilabi na, Ginoo, sa mga tulay nga ilang gihimo, Ginoo. Salamat, O Dios, nga ikaw manalangin sa mga engineer, Ginoo, nga makahimo sila, Lord, paghimo sa ilang mga trabaho, nga ikaw ang Dios magahatag ug magamando kanila, Ginoo. Lord, kaluwasan mo abot sa ilang mga kinabuhi, Ginoo, nga ikaw ang Dios mo ilang simbahon sa panahon sa ilang mga trabaho, ikaw ang Dios ang ilang pasidunggan, ikaw ang Dios mo ilang nga gamhanan, Lord, o walay makahimo, Lord, pagbalda sa mga plano nimo alang sa imong mga katawhan, O God. Lord, salamat usab, Ginoo, sa magahimog balaod, O God, dili sa nasod sa Pilipinas, ilabi na sa mga senator, Ginoo, nga nagapa-implementar sa mga balaod. Salamat, O Dios, nga tagaan nimo silang kaalam ug kahibalo, Ginoo, nga sila, Lord, makahimo sa balaod nga makaayo sa mga Pilipinhon, Ginoo. Lord, salamat usab, Ginoo, sa kinabuhi sa imong mga kaanakan, bisan pa kang Vice President Sara Duterte among gidala usad sa mga pag-ampo, tagay siyang kalinaw kalipay sa iyang kasing-kasing, Lord, nga magatuman sa iyang mga kuan, Ginoo, sa iyang mga plano ugad, sa iyang gihatag nimo kaniya nga mga agenda, Ginoo, nga mga plano niya sa Pilipinas. So, salamat, Ginoo, nga ikaw magapanalangin kaniya, Ginoo, kaluwasan mo abot sa tibuok niyang pamilya, ingon man sa iyang papa dito sa Netherlands, Ginoo, ikaw manalangin, Ginoo, makabaton siyang kaluwasan, makabaton siyang tinuod nga pagtuod diha kanimo, Lord, makabaton siya og gugma, kaluoy og grasya nga gikan gayo diha kanimo, Lord, ipanalangini siya, Ginoo, nga makagawa siya ni adto nga dapit uban sa iyang pagtuod diha kanimo, nga siya madinuulon diha kanimo. Salamat, O Dios, nga bisan pa diri sa Cagayan de Oro City, Ginoo, salamat ugad nga walay mga pagbaha o walay mga kinabuhi nga makalas sa mga nangagi nga mga ulan, mga baha, Lord, sa mga tubig, Ginoo. Salamat, divine protection sa tanan, ugad, nga kami, Ginoo, adun nagipagtuo diha kanimo, bisan pa kang Mayor Clarix, so ikaw manalangin, Lord, sa iyang pagdumala diri sa Cagayan de Oro City, nga ikaw ang Dios, manalangin kaniya, tagay siya, Ginoo, kaalam ug kahibalo sa pagdumala niya, Ginoo, diri sa Cagayan, ug dalaygon ka, ugad, siliyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu, ang among mga pag-ampo niining orasa, kini among gipasalamatan ug gisalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, umadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen.
pang gibiyaan ang imong kasalanan nga kanunay kanimo nagasamo sa mga panahon sa imong kinabuhi sa kasing-kasing mo pasudla si Jesus. Si Jesus, si Jesus, nagmahal kanimo o mo pasaylo. Si Jesus, si Jesus, bisan unsa ka pa siya way gipili. Imo bang ikasahan na imong ikatuyan lulan sa sala nga imong gipashan. Siya andam paghatag sa imong kapasayloan kay siya sa krus kanimo nagpaantos. Si Jesus, si Jesus, nagmahal kanimo mo pasaylo. Si Jesus, si Jesus, bisan unsa ka pa siya way gipili. Bisan unsa ka pa siya way gipili. Padayon ta sa pulong sa Ginoo nining orasa o gihatag nako ni Sister Giging ang English version. Atong basahon diri maigsoon sa Psalms, chapter 16, verse 2. I say to the Lord, you are my Lord. All the good things I have come from you. Amen. Basahig soon sa Visayan version. Amen. Hallelujah. Padayon sa pulong sa Ginoo sa Salmos 16:2 sa ingon ang pulong sa Ginoo. Miingon ako sa Ginoo, ikaw mao ang akong Ginoo sa tanang maayong butang nga ania kanako nagagikan gayud kanimo. Amen. Hallelujah. So salamat sa Ginoo no. Glory to God tungod kay ang ato yung tema karon ang saad sa Ginoo nga ang atong tanan gyud nga mga nadawatan o naabot aning kalibutan na gikan gayud sa Ginoo. So dalaygon ang Dios kay ingon siya, miingon ako sa Ginoo nga ikaw maong akong Ginoo ang tanang maayong butang ania kanako nagagikan kanimo. Tanan mga igsoon ang atong kinabuhi gikan sa Ginoo. Ilabi na sa atong mga anak, panalangin po na gikan sa Ginoo, blessing po na nga gikan sa Ginoo. Sa atong mga maing lawas, sa tanan nga nias kanato karon nga naas kanato karon gikan tanan na sa Ginoo kay kana ang tanan gikan man ang atong kinabuhi gikan sa Ginoo. So salamat sa Ginoo, glory to God nga kung kita gyud adunay pagtuo pagsalig sa Ginoo ang tanang butang naa sa ato gingituuhan nga kanang tanan gikan gyud sa Ginoo. Hallelujah. So dalaygon ang Dios nga inaana ang mga anak sa Dios nga ang tanan nga naa kanato mo nang angay nato pasalamatan ang Ginoo bisan pa sa atong mga kinabuhi sa matag adlaw nga kita gibuhi sa Ginoo. Matag adlaw nga nakakita pakitang kahayag og adlaw sa atong mga kinabuhi, bag-ong kusog, bag-ong gininhawa gikan kanang tanan sa Ginoo mga igsoon. Busa bitaw say na ay mga tawo nga kung kuan bitaw silang kusog diha na sila mag ampo sa Ginoo.
diya na din sila muduol sa Ginoo nga Lord tabangi ko pero dili unta nga inaana ba nga sa tanang panahon magpasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang tanan nga naa sa ato ang mga kinabuhi gikan gyud na sa Ginoo ang atong mga bag-ong gininhawa mga igsoon. So salamat sa Ginoo ang mga kalampusan sa atong mga anak, mga maayong trabaho, mga butang nga gihatag Ginoo sa ato ang mga maayo bisan pa og dili bad o maayo gikan na sa Ginoo tungod kay ang tanan ihan ay plaster sa Ginoo. Pasalamatan nato ang Ginoo sa tanang panahon bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga balatian, bisan labaw sa tanan ang mga kadaugan nato nga mga maayong gihimo sa Ginoo para kanato mga igsoon. Tungod kay ingon sa Siang Pulong ang tanang maayong butang anaa nagagikan kanimo. Salamat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Atong pasalamatan nato ang Ginoo kay gikan kaniya ang atong mga kinabuhi. Ang atong mga naabot sa atong mga kinabuhi kung unsa may gihatag sa Ginoo kanato mga panalangin sa atong mga anak. Salamat sa Ginoo gikan ang tanan sa Ginoo. Gipanalanginan sila aron sila makatabang usab kanato nga mga ginikanan. Gamit po sila sa Ginoo nga mga panalangin para kanato nga mga ginikanan gikan pud na sa Ginoo ang mga blessing nga gikan sa atong mga anak no manandalaygon ang Dios pasalamatan gyud nato ang Ginoo sa tanang panahon sa tanan nga naa kanato sa mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo kanato mga igsoon tungod kay wala tani maabot kung wala ang Ginoo. Sama nato karon gitagaan ko sa Ginoo maayo nga lawas, may nga gininhawa. Glory to God sa mga time nga na mga panahon nga sa unang panahon nga wala pa gyud na kapamuhat gid sa pulong sa Ginoo naagi mga pagsulay na mga lisod ka gininhawa pero sa panahon nga ikaw gyud gihatag nimo sa Ginoo ang imong oras, ang imo bang panahon ginabahinan nimo ang Ginoo dili kay imo na lang ang kunon nga ako ni no dili kinahanglan nga share nimo ang Ginoo sa imong time kay diha ang Ginoo mamuhat diha ang Ginoo magmilagro sa iyatong mga panginahanglan kay ingon si Siang Pulong ang tanan nga naa kanato iya sa Ginoo. So dalaygon ang Dios magampo ta mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Belaan nga Jesus ang itong amahan. Among gidala sa mga pag-ampo karon Lord ang naay mga balatian. Dalaygon ka o Dios nga niini nga kabuntagon Lord akong gidala sa mga pag-ampo si Elmer Elior Ginoo nga diin adunay siya sakit Lord sa iyang kilid. Pansalamat o Dios bisan nga nagikan siya gahapon Lord sa doktor pero salamat o Dios nga ikaw na nalangin kaniya Ginoo sa tambal nga iyang giinom. I declare Ginoo matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan Lord nga iyang gibati gikan sa iyang ulo paingon sa iyang lapalapa siya na ayo na niining orasa. Lord salamat kaayo Ginoo sa kapasayloan sa iyang mga sala diha kanimo Ginoo. Og salamat o Dios nga ikaw nalangin Ginoo nga walay buhat sa kaaway nga maka-distract o makapagdisturbo sa among pagpangalagad diha kanimo kay ikaw ang Dios nagaingon sa imong pulong Ginoo nga ang tanan nga maayo og tanan nga mga butang gikan gayud kanimo Lord bisan ang among mga kinabuhi Lord gikan kanimo Ginoo. Salamat o Dios sa mga panalangin madagayaon nga imong gihatag Lord sa mga tawo Lord nga daay mga balatian karon bisan pa sa naa sa mga kaospitalan karon o God. Salamat o Dios nga ikaw manalangin adunay mga high blood adunay mga diabetic o God. Salamat o Dios matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan o God nga naay mga balatian karon Lord. Salamat sa kumpleto nga kaayuhan Lord. Salamat Lord sa milagro. Salamat o God nga taas ang imong kamot o God nga nakaabot ang imong milagro sa ilang mga kinabuhi o Lord. Hikapa sila Ginoo tungod kay ikaw ang Dios Ginoo adunay gahom sa pag-ayo sa tanang may mga sakit Ginoo. Salamat o God nga ang gikan kanimo Lord ang bag-o nilang mga gininhawa, gikan kanimo Lord ang tanan nilang mga bag-ong kusog. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin ug mag-aayo sa tanan nilang gibati niining orasa. Dalaygon ka o God bisan pa sa naay mga sakit sa kasing-kasing o God. Salamat o Dios nga imo gayon siyang panalanginan Lord nga ang tanan Lord nga mga ugat sa iyang kasing-kasing Ginoo ikaw manalangin Lord nga imo gayon siyang panalanginan maayo ang tanan Lord mo circulate ang tanan dugo nga naa sulod sa iyang kasing-kasing Ginoo og salamat o God nga dili nila pagabayaran ang ilang mga gininhawa o God. Salamat sa bag-ong kusog bag-ong gininhawa nga imong gisupply kanila Ginoo ilang binakang brad Maximo Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios mo igamhanan niini nga kabuntangon among giila nga wa kami mahimo og wala ikaw. Dalaygon ka o God. Salamat kayo nini nga kabuntagon among gihalad ang tanan diha kanimo siliyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu sa pangalan ni Jesus. Amen. Amin ato sa idala sa mga pag-ampay igsoon.
this coming August 31 nga mo gid ang deadline nila ni Stephanie bayad sa hallelujah sa ilang tour. Bro, sa Ginora ginamo gisalig ang tanan kay iya man ang tanang mga butang no, so wala may amo mo man gid among pagtuo, mo gid among gi bro among pagtuo diya sa Ginoo nga diya lamang gid kami mudangop sa Ginoo sa tanan nga among mapanginahanglanon. Sa ato idala sa mga pag-ampo sa Ginoo igsuon o amahan nga dalaygon, ikaw man ang Dios may tinubdan sa tanan ug God, imo man ang tanan mga panalangin Lord, diya lamang kami nito misalig kanimo Lord nga ikaw lamang o Dios magatagbo sa mga panalangin ilabi na sa financial Ginoo nga magamit Ginoo sa tour nila ni Pani this coming first week of September. O God, ikaw na nalangin Lord, answer prayer Lord, among gituan na Lord nga among nadawat ang mga financial nga panalangin Lord nga gikan kanimo Lord, kay ikaw man ang tinubdan sa mga panalangin Lord, ikaw man ang Dios sa panalangin usa Lord, ikaw lamang o Dios among gisaligan sa tanan kay imo ang tanang maayong butang nga imong ihatag kanamo. O God, salamat Lord sa katubagan nga Ginoo nga amo gayong nadawat ang mga katubagan nga financial. O God, makabayad kami sa tour ni Stephanie Lord, imo ang tanang kahimuan sa among mga kinabuhi Lord, nga ikaw lamang o Dios magabuot sa among kinabuhi. O God, ikaw na nalangin o God Lord, diya lamang kami mituo misalig kanimo Lord, kay ikaw ang mong Ginoo nga among gisaligan sa tanan. O God, kay ikaw ang Dios magatagbo sa tanan nga among mga panginahanglanon nga wala gay makulang kanamo Ginoo, kay ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong masaad kanamo. O God, salamat kay Lord sa katubagan sa answered prayer Ginoo nga among gi-claim Lord, nga amo nang nadawat ang panalangin nga gikan kanimo Lord, pinaagi sa among pagtuog pagsalig diya kanimo Lord, nga among gituhuan nga amo nang nadawatan ang panalangin nga gikan kanimo Lord, bayad na kami sa tour ni Stephanie sa ngalan ni Jesus. O God, salamat kay Lord, pinaagi ka na sa imong gahom, pinaagi sa imong milagro, pinaagi sa imong mga katingalahang buhat nga imong gipasinati kanamo Lord, daghan na imong gipasinati kanamo Lord nga makatingalahan mong buhat. O God, busa Lord, diya kami ni grow spiritually Ginoo, ang among pagtuog pagsalig diya kanimo ni pailalom gay Ginoo, diya lamang kami mituo misalig kanimo sa tanang panahon Lord, nga wala gayon makulang kanamo. O God, salamat Lord sa katubagan, salamat Lord sa answered prayer Ginoo, nga among nadawat nakabayad na kami sa tour Lord. Salamat kay Lord, pinaagi sa among mga pag-ampo Ginoo, ikaw na nalangin Lord, answered prayer Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong gigamit nimo nga instrumento Ginoo, nga kami makabayad Ginoo, nakabayad kami Ginoo sa iyang tour. O God, salamat kay Ginoo sa iyang tour fee. O God, salamat kay Lord, pinaagi sa among pagtuog pagsalig diya kanimo, ikaw namuhat Lord, dili mo kami pasaglat Lord, kay ikaw ang Dios matinabangon kanamo Lord, ikaw ang among Dios matinumanon ka sa imong mga saad kanamo. O God, salamat Lord sa tubag nga imong gihatag kanamo Lord, nga among nadawat na Ginoo, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Moadto ta sa Hallelujah. mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Ang buhay ko nooy walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at pinipigil mo
isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at pinili mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, inamin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban, humihiling ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at pinibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, inamin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Hallelujah, padayon ta sa atong buluhaton karong nga pulong sa Ginoo. Dinihatag nato kang Sister Gigang ang English version ini nga kabuntagon. Itong basahon din may sono, sa Psalms, chapter 25, verse 10. It says here, with faithfulness and love leads all who keep His covenant and obey His commands. So, dugangan na ito pagbasa, igsoon. There is Proverbs 22, verse 4. It says here, obey the Lord, be humble, and you will get riches, honor, and a long life. Amen. Basa, igsoon sa Visayan version. Pulong sa Ginoo diri sa Salmo 25 bersikulo 10. Na yun ang pulong sa Ginoo, ang tanang paagi sa Ginoo. Gugmang walay paglubad og pagkamatinud-anon alang ni adtong nagtuman sa iyang kasabutan. Alang sa nagtuman sa iyang kasabutan ug kasuguan. Amen. Padayta sa pulong sa Ginoo diri sa Panultihon 22:4. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo, pagpaubos og makabaton kag bahandi, dungog og taas nga kinabuhi. Amen. Hallelujah. So, dalaygon ang Dios tungod kay hatan ako ka Sister Giging ang excerpt sa Salmo. Hallelujah. So, balik tayo son, there's sa Psalms 25 verse 10. Nagaingon siya diri, no? With faithfulness and love He leads all who keeps His covenant and obey His commands. Amen. Ang tanang paagi sa Ginoo, gugmang walay paglubad o pagkamatinud-anon alang ni adtong nagtuman sa iyang kasabutan o kasuguan. Muning saad sa Ginoo, no? Kung kita nagatuman lang ta sa ato mga saad sa Ginoo, ang mga kasabutan nato diya sa Ginoo, ang mga kasuguan sa Ginoo nga atong natuman igsuno, muning gihatag sa Ginoo kanato, muning ihatag sa Ginoo kanato ang iyang gugma nga walay paglubad, matinud-ano ang Ginoo diya kanila, no? Kung sa imo mga gipangayo sa Ginoo, no,
tubagon ka sa Ginoo igsuon basta kung ikaw nagmatinumanon ka sa inyong mga gikasabutan sa Ginoo o kasuguan. So ikaw igsuon kung ikaw tinawag ka sa Ginoo, ikaw nakigsaad ka sa Ginoo, nahibalo ka unsay imong gipakigsaad mo sa Ginoo igsuon. So kung ikaw nakatuman ka ni ana imong gisaad o sa mga kasuguan sa Ginoo, bless ka ni Lord. Ihatag sa Ginoo ang imong mga gipangayo, ang imong mga gi-desire sa imong kasing-kasing, no? So andam kanunay mo tubag ang Ginoo diya kanimo igsuon basta ikaw natuman mo ang imong gisaad sa Ginoo og ang mga kasuguan sa Dios nga gihatag sa Ginoo kanimo. Amen. So ing ana ang pagkamaayo sa Ginoo kung kita faithful ta, kung kita na may gugmaon kita sa pagpamuhat sa kabubuton sa Ginoo, i-bless ta sa Ginoo igsuon, no? Walay makulang kanato kay ang Ginoo dako o gamhanan nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang igsuon. So iya ang tanang mga butang igsuon. So mo ni saad sa Ginoo kanato igsuon, no? Nga ang iyang gugmang walay paglubad ug isya mutuman gayud sa iyang mga saad kanato. Kung kita usab nagtuman sa atong covenant diya kaniya ug sa iyang mga will, sa iyang mga kasuguan diri kanato. Amen. Hallelujah. Igsuon. Amen. Sa Panultihon 22:4. Ngayon ang pulong sa Ginoo pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo, pagpaubos ug makabaton kag bahandi dungog ug taas nga kinabuhi. So dalaygon ang Dios. Ang gusto gid sa Ginoo nga magbaton tag pagtahod ug kahadlok sa Ginoo sa iyang pulong. Mahadlok ta tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Kung gusto ta nga makabaton tag mga bahandi, dito na sa Ginoo nato makuha. Dito nato na sa Ginoo pangayoon. Tungod kay siya ang tag-iya sa tanan. Ani ingon bisa sa iyang pulong Salmo 23:1, walay makulang kanato mga igsuon. Ang tanan iya sa Ginoo. Iya na i-plaster na sa iyang mga kaanakan. Ingon sa pulong diri sa makabaton kamog mga bahandi dungog og taas nga kinabuhi. So kinsa bay tao karon nga dili gusto og taas og kinabuhi, kitang tanan mga igsuon nangandoy gitag taas nga kinabuhi. Bisan unsa pa bitaw katigulong sa mga tao na maabot og 80 o 90, dili gyud gapangandoy og kamatayon. Walay gapangandoy og kamatayon kay ang uban gakahadlok og kamatayon labi nag wala nakailas sa Ginoo, mahadlok gid sila kamatayon. Pero kita nga mga anak sa Dios kadaugan ang kamatayon, dili nato na ngay kadlukan ni pangandaman. Mao nang akong gusto gitag taas nga kinabuhi, mga lagad kita sa Ginoo. Simbahon nato ang atong buhi nga Dios, pasalamatan nato siya, pasidunggan nato siya, og diin ang Dios gyud mo imabayo mahita sa atong mga kinabuhi. Ug gusto tagtaas nga kinabuhi mga igsuon kay way tawo nga nangandoy kamatayon, nangandoy kita permanenteng taas nga kinabuhi kay mawili pa ta sa atong mga anak, sa atong mga apo. Muna nga salamat sa Ginoo, glory to God. Asa nato na makuha didto sa Ginoo tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Gusto tagbahandi, gusto tagtaas ng kinabuhi, mga lagad ta sa Ginoo, mahadlok ta sa iyang pulong, sundon ta ang iyang kabubuton. Salamat sa Ginoo, glory to God nga kitang tanan makasunod gayud sa kabubuton sa tong buhi nga Dios kay didto man sa iya ang tanan, gusto tag kadaugan, gusto tagtaas ng kinabuhi, dito nato sa Ginoo makuha kung kita aduna gyoy pagtuo pagsalig iya kaniya. Amen. Tungod kay ang Ginoo nagsaad nga siya ang magbalantay og walay makulang kanato. Ang tanan walay makulang basta pinaagi sa atong pagtuo pagsalig sa atong buhi nga Dios. Unahon lang ginato ang Ginoo og angayan nga mahadlok ta og motahod ta sa iyang pagkabalaan og magpaubos ta mga igsuon nga wa tay mahimo kung wala ang Ginoo. Amen. At tas mga pag-ampo atang Pastor Gigi. Di nato idala sa mga pag-ampo ang prayer request ni Elma Igot. Oh, hallelujah, hallelujah. Langitong Amahan, ikaw nga among Dios nga balaan o gamhanan, ikaw ang Dios nga matinud-anon ka sa imong mga saad, sa imong makanakan o God. Lord, among gidala sa mga pag-ampo, ka prayer request ni Elma Igot o God, sa iyang gidesire o Ginoo, ang mga prayer request nga ang iyang anak nga si Princess Igot o God, nga ikaw manalangin, safety gayud kanunay ang iyang kinabuhi Ginoo, samtang siya magalakaw sa pagtrabaho Ginoo, divine protection, provision, kanunay Ginoo, og tinabunan mo gayud sa Ginoo sa imong hamili nga dugo. Lord, salamat kay Ginoo, labaw na labi na sa iyang hallelujah sa iyang pagtrabaho Lord, nga diya lamang siya magasangpit kanimo sa tanang panahon nga sa Ginoo magapangayo kanimo og
hallelujah, divine protection sa matag adlaw sa pagtrabaho nga ikaw gayon manalangin diya kaniya sa tanang panahon o God. Salamat kay Lord, imo ang tanang kahimuan sa anak ni Elma Igot nga si Princess Igot, Lord, ikaw manalangin diya kaniya Ginoo nga diya lamang sa musangpit kanimo sa tanang panahon nga wala gay makulang diya kaniya Ginoo, ikaw manalangin divine protection, ikaw manalipod sa imong mga anak nga nay pagtuog pagsalig diya kanimo God. Salamat Lord sa tanang kahimuan sa iyang kinabuhi ni Princess Igot God, ikaw Ginoo nagatagbo sa mga panginahanglanon Ginoo, imo siyang gi-bless Ginoo, good health sa good health Ginoo nga sa Ginoo nakalahutay Ginoo sa pagtrabaho, kay ikaw ang Dios nagahatag kaniya mga panalangin sa good health nga iyang nabatunan Ginoo, imo kanang maayong butang nga gikan kanimo God. Salamat Lord nga sa takos lamang nga makapasalamat kanimo sa tanang panahon nga imo kanang kahimuan sa iyang kinabuhi Ginoo, og salamat kay Sister Elma Igot, Lord, amo gidala sa magkapag-ampo diya kanimo ang iyang prayer request Ginoo, usa gid ang iyang pensyon nga sa iyang bana o God, ikaw manalangin Lord, pinaagi sa iyang pagtuog pagsalig diya kanimo nga ikaw ang Dios nga magahatag sa katubagan sa iyang mga pag-ampo nga isya lamang Ginoo, persistent iyang prayer diya kanimo o God, ikaw magatagbo Ginoo, kay ikaw ang Dios nga matinumanon kasi mamasad sa imong makanakan kay ang imong gugma nga wala gayoy paglubad Ginoo. Salamat kay Lord sa katubagan sa mga pag-ampo nga siya Ginoo diya lamang sa kanunay magaampo kanimo, persistent in prayer o God, perseverance Ginoo, endurance Ginoo. Salamat kay Lord, imong paggitagbo mo na ang iya mga gikinahanglan Lord, ang pensyon sa iyang bana o God nga wala nagay magka-withhold ni ini Ginoo, ikaw nagyud ang nagahatag sa katubagan Ginoo sa iya mga pangayo diya kanimo Lord, answered prayer o God, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat Lord sa katubagan sa mga pag-ampo niya diya kanimo, imong gitubag ang iyang pag-ampo Ginoo nga wala nagay magahawid sa pensions, nga imo naging giablihan ang bintana sa langit og imong gibubo ang madagayaon nga panalangin nga gikan sa langit, gikan kanimo o God, kay ikaw ang Dios sa iya sa mga panalangin Lord. Salamat Ginoo sa tubag sa iya mga panginahanglanon Ginoo, imo nang gihatag diya kay Elma Igot Lord. Salamat kay Ginoo nga diya lamang siya mutuo mosalig kanimo sa tanang panahon nga unsa man iyang gisaad diya kanimo Lord, iya gayud kaning tumanon Ginoo ang imo mga kasuguan Lord, nga dili gayud niya pakyason o God, kay ikaw ang Dios matinumanon ka sa imo masaad sa imo makanakan nga nay pagtuog pagsalig diya kanimo o God Lord, nga wala gayoy makulang kay Elma Igot Ginoo, imo gang gitagbo, imo nang natagbo, imo gitagbo na ang iya mga panginahanglan Ginoo, ang pensyon sa ang bana right now in Jesus name. Pinaagi sa pagtuog pagsalig diya kanimo o God, ikaw na nalangin Lord, ikaw namuhat Ginoo, imong gipasinati ang imong gahom diha kay Elma Igot Lord, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo nga diha lamang gid siya mututo kanimo sa tanang panahon nga ikaw ang Dios manalangin, ikaw ang Dios nagtagbo sa iya mga pag-ampo Ginoo. Salamat Ginoo sa answered prayer Ginoo, ang pensyon Ginoo na ana iya nang gidawat Lord, pinaagi siya pagtuog pagsalig diha kanimo Lord nga wala gayoy makulang, nga ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong mga saad, sa imong mga kanakan nga nagmatinumanon sa imong mga saad diya kanimo God. Salamat kay Lord, imo ang tanang kahimuan sa kinabuhi ni Elma Igot igni og ilabi na sa iyang anak nga si Princess Igot o God, kaluwasan nagaabot salvation upon salvation Lord, imo nang gitubag ang tanan Ginoo, walay makulang diya kaniya Lord, imong gitagbo na ang tanan labi na sa pension sa iyang bana right now in Jesus name Lord, imong tanang kahimuan sila mga kinabuhi o God, dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat sa mga pag-ampo, answered prayer o God, pinaagi sa among pagtuo, pinaagi sa pagtuo ni Elma Igot Lord, ikaw namuhat Lord, ikaw nagapasinati sa imong gahom diya kay Elma Igot o God. Salamat kay Ginoo sa mga pag-ampo Ginoo, ikaw na nalangin Lord, answered prayer, ikaw na nalangin, imong gisiliyuhan sa imong balaang dugo og balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining orasa balaan nga Hesus ang itong amahan Lord. Salamat kaayo Ginoo, among nila sa mga pag-ampo ang mga broker karon o God, mga broker sa balay sa yuta Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanilang tanan sa pagdeal nila sa mga properties Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios manalangin Ginoo sa ilang mga kinabuhi nga sila Lord
ang ilang pagabaligyan Lord nga mga tawo Ginoo mapalit gyud nila Lord ang mga balay nga ilang gidil ugad sa insakto gid nga presyo nga ikaw manalangin Lord sa presyo nga ilang ibungat Lord mao kay ni mahitabo ugad nga mabayad sa customer alang kanila Lord. Salamat Ginoo sa mga panalangin madagayaon nga ibubo mo sa mga broker sa yuta ug sa balay Ginoo nga sila Lord makabaton og daghan customer ugad nga sila Lord makakita og customer Lord nga matinud-anon nga mopalit sa ilang mga gipangbaligya nga mga properties Ginoo bisan pa ugad sa dunay mga panginahanglanon karon nga mga broker Ginoo ikaw ang Dios manalangin magatubag sa tanan nilang mga panginahanglan nga mga judit nila Ginoo nga mga bayronon salamat o Dios nga ikaw manalangin nga kung unsa ilang gibungat nga sa customer Ginoo mao gayon mabayran ugad kay ikaw ang Dios magahatag Ginoo kaalam kay balog ikaw ang Dios Ginoo magabubo ang mga panalangin madagayaon ni adtong imong mga brokers Ginoo sa yuta og balay salamat o Dios panalangin ni Lord ang tanan among gidalausad sa mga pag-ampo Ginoo ang mga dunay mga bills karon sa kuryente tubig Lord nga mga judit nila Ginoo bisan pa dinhi nga programa Lord salamat o Dios nga ikaw usab manalangin sa ilang mga bayronon diani sa moments of prayer Ginoo salamat ugad nga ikaw nagatagbo sa tanang mga panginahanglan Lord sa adunay mga bayronon Lord sa mga kuryente bill sa tubig Ginoo sa tubig sa kuryente sa imong tanang mga kaanakan Lord nga adunay mga panginahanglan karon ugad salamat nga ikaw Ginoo manalangin nga magatagbo sa tanan ugad nga makabayad sila Lord sa insakto nga time sakto nga oras ug sakto nga pizza sa ilang mga Judith Ginoo salamat o Dios ikaw manalangin Lord magatagbo sa tanan Lord kay nagaingon ka sa imong pulong Ginoo nga walay makulang Lord sa imong mga kaanakan ug amo nang gi-claim diha kanimo Lord ang imong saad Ginoo nga ang tanang mga panalangin nagagikan gayud diha kanimo ugad salamat o Dios sa imong pagkamaayo ug salamat ugad sa tanan silyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig gipasalamatan diha kanimo lamang ang tanan kini among ipasalamatan sa pangalan ni Hesus amen at sa pagpadawat sa atong mga kaigsuonan karon no nga wala pa nakadawat og kaluwasan tungod kay ang Dios gayud nagsaad man mga igsoon sa mga tawo nga madinawaton sa iyang pulong dili gid ta niya pasagdan amen so dalaygon ang Dios nga ang pulong sa Ginoo karon mga igsoon nag-ingon gyud nga walay makulang siyang atong pagbalantay dayon ang Ginoo ang tanan nga naa kanato nagagikan gayud sa Ginoo walay ato mga igsoon kun dili gikan gayud sa Ginoo bisan sa kayon sa mga balatian bisan sa mga panginahanglan sa mga bayrono nato atong pangayoon nga gikan gayud sa Ginoo kay siya ang tag-iyas tanang mga panalangin amen walay makulang tungod kay siya ang Dios nga atong ialagaran amen adto ta sa pagpadawat niining orasa o Ginoong Hesus ako nagatuo nga ikaw ang bugtong anak sa Dios sa Amahan nga nag-antos didto sa dakong krus tungod sa akong mga sala aniya ako nagpaubos o nangayong kapasayloan sa akong mga sala diha kanimo Ginoo og salamat ugad nga sukad karon akong giabriyan ang akong kasing-kasing ug maghari ka ug mosulod ka sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Salamat o Dios sa imong paghinlo kanako, pagputli kanako. Ug salamat o Dios nga ikaw nagapasaylo sa tanan nakong mga kalapasan. Dalaygon ka ugad kini akong mga pag-ampo silyuhi sa imong balaang dugo, balaang espiritu sa pangalan ni Hesus. Amen. Kung isunod ka ni adto nga mga pag-ampo, welcome sa Christian family o gihatag nako ni Sister Giging ang pagpanamilit. Amen. Hallelujah. Salamat na igsoon sa inyong pagsunod sa mga pag-ampo. Welcome to the Christian family igsoon and see you next week. Same Amen. time, same program and same station. Preparar ta para og mga adlaw para sa paghinagbo sa presensya sa atong Ginoo. Amen. Amen. Manimba ta og maigsoon. God bless us. all. Hallelujah. Dalaygon ang Dios, salamat sa inyong pagtan-aw niini nga programa. Dalaygon sa atong mga good morning di sa tanan natong mga televiewers. Salamat sa Ginoo. Glory to God. Ang tanan magapanalangin kanatong tanan. Amen and God bless us all. Amen. Which art in heaven, hallowed
as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from